Bawa malansang ko man eh, gabok na mga kahoy. We don't talk anymore. Like we used to. Like we used to. Hi, kapatid! Hello mga kapatid, welcome back na naman sa ating YouTube channel mga kapatid. Kamusta kayo? Kamusta mga kapatid? For today's vlog mga kapatid, no? Na ako mother. Ako aneron kanay. Dali ko ninyo, musaka tatos babaw atop sa mga bahay kay ibaw mo mga kapatid. Kuan kana na magbutang tag bulkasil ato sa sin mga kapatid atong papilitan ng mga buso-buslot kay samot kagid sa ating uwan mga kapatid. Sus samot ni unos. Isus nga ako to lagi. Mabuo may pamutang ug kuan kanay sudlanan ba nga mga gagmay bitaw nga kuan masudlag tubig ra bitaw. Magtuto sa mong taas, sa mong sala, kusina, grabe lang sa ating uwan. Gabi kini uwan kusog kadto. Lapok, no? Grabe. Karami pamutang og sudanan kay ron sauron nagtuo ba. Ipalit og clean si mama kana na. Murag sin nga nipis bitaw kanang clean. No. Kuan kanang ibabag sa mong kahoy dito sa taas kin nagabuk na. Pero ato tas babaw gihapon, duko na to dito. So, di ko panday mga kapatid ha. Di ko panday kanay panday ra ko. Ijawat na naman masampungan to ang kahoy nga gabuk ba gabuslo-buslot na ni mga kapatid ay. Ani anay ba. Gabuk na kadyo, hadlok na kayo ba to mga kapatid kay simbakog ni makasunog-sunog nga dali sa musiga kay gabuk na kayo mga kapatid. Yang sa mga karon kay wa man tay kapuli mga kapatid kay wa pati kwarta. Munang tapakan ra og plain. Dili mapud lain tan-awon mga kapatid kay to mas luyo man pud. To sa luyo dili makit-an sa mga laing tao ba. Dili sa tubang ato mas luyo sad pud. To tara mga kapatid, musaka ta dar kita magi. Ani na niya. Nagi patong-patong na mga lingkuranan. Sakata sa sin. Ato sa babaw. Kami. Oh. Sakata niyo mga kapatid. Be, uminim plane be. Walang sang Mother Earth. Oh. Ako mama day mga kapatid ah. Mani kong mother. Okay. Mother. Ma, say hi to my vlog. Hi. Oh. Ikaduha. Ito yung tinatong kapatid. No? Tata na. Sakta na ta. Darang mga plane ha. Ang awa. Gabok na kayo among sin mga kapatid mo nang buslot na. Okay. Hadlok. Mahugma ta din he. Kanang danha. Muna sa among kwarto dapit mga kapatid kini nga sin. Napabuslot at unahan pero isod itapak kay basi bali na kahoy ba kagabuk na kadyo mga kapatid no gabuk na kadyo na anay na ni gabuk na kadyo na kapatid na masud ang uwan mga kapatid kay na buslot na naga ato na ginaw ko luya sa bahay hadlok na kadyo kita na kurtina. Suda nag-uwan. Munang butangan na to plain. Ayun mga kapatid. Munang lisod sa unos taas kay na gabuk na kadyo. Adlok mo bali. Malansang mama. Ha?
Gabok na, di na kadyo malansang. Bawag malansang ko man eh, gabok na mga kahoy. Wala. Sama to. Hiwa. Ha? Ah, ningangaoy na. Biga. Kita eh. Gablag indan. Gablag indan. Yee! Okay. Sama daw sakit ka. Sakit ka dyan mga kapatid. Sakit ka dyan. Mabutangan ko ng alkohol ni mama. Jawa ko musugot. Kaya hapdos dyan ni Kadyo. Klaro. Na, ningangago na. Nagko nagdugo. Kita Kadyo. Tuwa na. Tapang itong isa mga kapatid. Pitaha na. Ada ito isa mga kapatid. Tumputangan na po dito. Para isa ta. So let's go. Tara na eh. Ritso na. Ako mga kapatid. Kaya hindi matapanday mga kapatid. Huwag magitupong. Hindi na mga kapatid. Bisa kay naman si Luyo sa mong bahay noon po. Di man po ningil at tanawon po sa tubangan. Kaya sa Luyo ni. O na ni. Duka mga kapatid, naglansay pa doon sa mata. Biga. Manatag panday-panday. Kapatid. Kumanatag panday-panday mga kapatid. Na. O magtupong mga kapatid. No. Okay, sakit ang samad mga kapatid. Katakatawar dari pero abdos. Ay, ito bang buslot na ha? Hindi na ba maklaro dari ma? Ma. Hindi na maklaro. Kung dari ba mga buslot? Di ba di mo lusot? Paningot ko buyag mga kapatid. Ya, karon to ta, ay pangtapakan ta. No. Gana gusto ko magtapak atos ang kwarto dapit mga kapatid na sige tuto. Pero lisod lagi kay mabali ang kahoy, kabuk na. So more ta mga kapatid. Og daghan salamat ninyo mga kapatid. Salamat sa pagsuporta ninyo nako mga kapatid og amping ta matag adlaw mga kapatid. No. O more ta kapatid. Bye-bye! Sa mga baguhan pa lang sa aking YouTube channel, please like, comment, share, subscribe, and click the notification bell para updated ka sa susunod na videos ko mga kapatid. Bye-bye mga kapatid! Huwag amping tangtanan! Peace out! Bye-bye!